Application pagka-drug cleared status sa usa ka barangay sa Mandaue City ang natanggong tungod sa mga sulirang giatubang labi na sa ilang budget. Ang report ni Nico Sereno. Lakip unta ang umapad sa mga barangay sa Mandaue City nga girekomendar aron ma-drug cleared status. Buot pasabot, na-locate og nahatagan og hustong intervention ang tanan nga mga drug personalities. Apan wala makaabante ang plano ngadto sa Regional Oversight Committee. Matud sa kapitan, gikinahanglan ang budget labi na sa intervention programs sa mga migradwar. Wala makagamit sa ilang pondo ang barangay tungod sa reenacted budget kay wala napasar og napirmahan ang ilang 2024 budget. Nasudad diha nga ato ang Badak Action Plan, ato mga activities na diha na butang. Kaya saan to pag drug cleared, saan to paglihok kung wala tay budget nga gi-allocate para sa Badak nato. So, di kita aprobahan. Gikumpirmar sab sa labaw sa Mandaue City Substance Abuse Prevention Office ang nahitabo sa umapad. Matud pa, gikinahanglan ng dokumento og approval sa Barangay Council para sa drug clearing program. Apan bisan pa niini, gisaad sa kapitan nga nagpadayon ng ilang intervention sa mga drug warriors ug regular nga pagpatapok kanila. Ang ubang aspeto lang hinuon sama sa aftercare ug intervention ang wala nila maimplementar tungod sa problema sa pondo. Maong nang hinaot siya nga kasolusyonan na ang maong issue. Present ang DILG o PIDEA, police, mga part sa Badak family ba niya mangyo sila sa council i-approve ang budget para na ma-drug cleared ta nga barangay. Kay ilan lang, siyam ka barangay siguro wala pa na drug cleared. Usa na ang barangay mapada na. Mauro gini problema na to ang AIP ra gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.